kini ang mga letra nga atong nakatunan sa miaging mga video. Letra nga A. Letra nga M, Letra nga T, Letra nga Y, Mga silaba, pulong ug hugpulong. A, am, ma, ta, at, tata. Ya, ay, yaya. Si tata may yaya. Ang yaya ni tata may maya. Karon, magtuon na pud kita og laing letra sa atong alpabeto sa Binisayang sinugbuanon. Ang letra nga O. O. Mao kini ang tingog sa letra nga O sa atong sinultian nga Binisaya. Sama sa porma niining letraha, ang atong baba maporma pod og lingin kun kini atong pagalitukon. Mga butang nga nagsugod sa letra nga O. O, orasan. O, orchid. O, oro. O, obispo. O, okra. Ingon ini ang pagsulat sa dako ug gamay nga O. Pagkuha og papel, sulati sa imong ngalan ang unang linya sa ibabaw. Sunduga pagsulat ang mga letra nga O. Pagkahuman, kuhaay kini og hulagway ug ipadala sa messenger sa imong maestra. Pagkat-on sa pagbasa. Ug karon atong parisan sa letra nga O ang mga letra nga atong nakatunan. Magdungan ta sa pagbasa. Y, O, yo. Y, O, yo. Yo-yo. T, O, to. T, O, to. Toto. Ma, o. Mao. Mo, hi. Moy. Tao. Tao. To, yi. Toy. To, a. Toa. Yo, yi. Yoy. Pagbansay-bansay. Mayo. Tayo. Yayo. Amo. Mamo. Momo. Ato. Tua. Tato. Atot. Mot. Yot. Ang mga. Ang maya. Ang yoyo. Ang amo. Ang mga maya. Ang mga yoyo. Ang mga amo. Ang yoyo ni Toto. May yoyo si Toto. Ang yoyo ni Toto tua ni tata. Matmat, mauni ang yoyo ni Toto. O tata, mauna. Tubaga ang mga pangutana. Isulat sa papel ang letra sa imong tubag. Number 1. Bahin sa unsa man ang istorya. A. Yaya ni Toto. B. Yoyo ni tata. C. Yoyo ni Toto. Number 2. Kinsa man ang adunay yoyo. A. Matmat. B. Tata. C. Toto. Number 3. Asa man ang yoyo. A. Tuan ni Matmat. B. Tuan ni Tata.
Si tuan ni Tuto.